pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu. Kapitulo 4. Labaw pa sa pagsultig laing pinulungan, pakighiusa uban ang balaang espiritu. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakighiusa sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Kaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 14. Ang atong langitnong Amahan naghatag kanato og gugma. Si Ginoong Hesus naghatag kanato grasya ug ang balaang espiritu naghatag og pakig-uban. Kadaghanan kanato naghuna-huna nga ang pangunang gasa sa espiritu mao ang pagsulti sa laing pinulungan o tingali supernatural nga gahom. Dili, ang iyang pangunang regalo mao ang usa ka relasyon. Gusto niya magbaton og nagapadayon nga relasyon uban kanimo. Sama sa akong gihisgutan kaniadto, ikaw hingpit nga kwalipikado alang niana nga relasyon sa samang pamaagi nga kwalipikado ka alang sa gugma sa Ginoo ug sa grasya ni Hesus. Gusto niya nga makabaton og suod nga paghigigala kanatong tanan, dili lamang sa pipila ka espesyal nga mga tawo. Dili ka makabaton og panaghigalaay sa usa ka tawo kung padayon nimo siyang tawagon nga kini. Daghang mga tawo ang walay pakig-uban sa balaang espiritu tungod kay ilang gilantaw ang espiritu sa Ginoo isip nga puwersa imbis nga usa ka higala. Gilantaw nila siya isip usa ka gahom, dili usa ka persona. Wala gayud gitawag ni Hesus ang balaang espiritu og kini, apan kanunay nga siya. Ang balaang espiritu usa ka persona, buhi nga may kaugalingong personalidad. Dili lamang siya usa ka salampati, hangin, kalayo, panganod, puwersa o gahom. Dili usab siya usa ka pagbati, tinuod siya nga persona. Adunay lawas ang balaang espiritu. Kung imong huna-hunaon ang Amahan, adunay tawhanong koneksyon sa nailhanan nato nga atong kaugalingong Amahan. Kung atong huna-hunaon si Hesus, mahuna-unaan nato siya isip usa ka tawong Hudeyo. Busa, kung kita mo simba kang Hesus, dili nato siya isipon isip nga karnero o leon, apan usa ka persona. Bisan pa man gihulagway siya ingon nga karnero o leon. Apan kun mahitungod sa balaang espiritu, daghang mga tawo ang naglibog. Dili sila makabaton og pakighigala kaniya tungod kay nakita lamang nila siya isip usa ka salampati, hangin, lana, kalayo ug uban pa. Usa ka higayon, nangutana ko sa Ginoo nganong wala niya hatagig pisikal nga lawas ang balaang espiritu kung ganahan siya nga makabaton kitag relasyon kaniya. Ang iyang tubag nakapangangha kaayo nako. Ingon siya, ang balaang espiritu adunay lawas. Sapagkat tinuod, gipili niya ang imuha. Sa tanan nga mga lawas nga pwede niyang pilion, gipili niya ang imuha. Unya, nahinumduman nako ang bersikulo nga nag-ingon nga ang atong lawas mao ang templo sa balaang espiritu. Nakapaigo kini nako. Wow! Gipili niya nga magpuyo ug mamuhat sa akong lawas. Nakapausab ka na sa pamaagi kung giunsa nako paglantaw ang akong lawas. Kabalo ka, sa dihang may sikat nga magmaneho og sakyanan o magpuyo sa usa ka nindot nga balay o mupirma sa usa ka libro o album, ang bili ni anang mga butanga mas mumahal. Nakita nako sa eBay nga ang usa ka lalaki nagbaligya og sakyanan sa kantidad nga $1 milyong. Tungod kay sa usa ka higayon, si Presidente Barack Obama miabang niini. Kato nga sakyanan dili na lang usa ka normal nga sakyanan. Mitaas ang bili niini tungod kay gigamit kini sa una ni Barack Obama sa wala pa siya nahimong presidente.
Mahuna-hunaan ba nimo kung unsa ka nga labaw nga bililhon tungod kay ang magbubuhat sa tanang mga bituon ug mga planeta karon nagpuyo na sa imua? Dili lang kaniya gamiton sa usa ka tuig o duha. Dili. Iyang gipili ang imong lawas aron mahimo niyang puloy-anan. Ikaw ang iyang padat-anan o address. Ang balaang espiritu usa ka persona o gitinguha niya nga makabaton og relasyon kanimo. Pinaagi sa pagpuyo diha sa imong lawas. Siya usab nagapataas sa bili sa imong lawas. Kung gibati nimo ang kawalay kasiguraduhan sa imong pisikal nga panagway, karon may dako na kang rason nganong dili nimo tugutan ang kawalay kasiguraduhan ug ang pagduha-duha sa imong kaugalingon. Makapuyo ka na karon sa pagpasalamat sa Ginoo, dili lamang tungod sa pagbuhat sa imong lawas, sa pag-ayo sa imong lawas, sa pagbanhaw sa imong lawas sa umaabot, ug sa pagganti sa kun unsa ang gibuhat sa lawas. Apan alang usab sa pagpili nga mopuyo sa imong lawas dinhi mismo sa yuta. Ang balaang espiritu usa ka persona, dili gahom. Atong balikan ang persona sa balaang espiritu. Unsa man ang makahimo sa usa ka tawo nga persona? Ang kinabuhi ba? Dili, tungod kay ang kahoy may kinabuhi, apan dili sila mga persona. Ang usa ka persona buhi, naglihok nga may pinasahi nga personalidad nga gilangkuban sa iyang kinaiya. Mga pagbati, pamatasan ug gawi. Ang usa ka persona usa ka binuhat nga may kalag. Ang kalag mao ang lingkuranan sa paghuna-huna, sa kabubuton ug sa mga emosyon. Ang balaang espiritu adunay huna-huna. Si Pablo miingon, siya nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo, nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu. Roma Kapitulo 8, versikulo 27. Ang huna-huna sa balaang espiritu nagkahiusa sa Amahan ug sa Anak, apan lahi siya nga persona sa Trinidad. Ang balaang espiritu adunay kabubuton. Gisultihan ni Jesus ang iyang mga sumusunod nga mulakaw ngadto sa tibuok kalibutan ug iwali ang ebanghelyo. Apan ang balaang espiritu mipugong ni Pablo gikan sa pag-adto sa Asya. Buhat Kapitulo 16, versikulo 6 ngadto sa 7. Sa dihang gisulayan ni Pablo nga moadto sa laing syudad, wala mitugot ang espiritu nga moadto siya bisan didto. Dili supak ang balaang espiritu sa pagwali ni atong mga syudara. Apan mas labing nasayod siya kaysa kanato ug mugiya siya sa mga pamaagi nga makatabang kanato nga mahimong labing epektibo para sa Ginoo ug sa iyang gingharian. Ang Ginoo wala lang naghatag og mapa nga mao ang Biblia. Naghatag usab siya kanato og giya, ang balaang espiritu. Ang kabubuton sa balaang espiritu nahiusa sa Amahan ug sa Anak. Ang balaang espiritu adunay mga emosyon. Ang huna-huna, kabubuton ug mga emosyon ang maghatag sa personalidad sa usa ka tawo. Nga sa ingon, naghimo kaniya nga usa ka persona. Si Pablo nag-awhag kanato, ug ayaw pasub-a ang balaang espiritu sa Dios. Pinaagi kang kinsa kamo gisilyuhan alang sa adlaw sa pagtubos. Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Ang pagpasubo sa balaang espiritu kay maoy hinungdan nga siya mabuol. Dili siya robot o makina nga walay mga emosyon o mga pagbati. Bisan patuod gihulagway siya sa kalayo o hangin, dili siya sama sa kalayo o hangin nga walay huna-huna, kabubuton ug mga emosyon. Persona ang balaang espiritu ug ang atong mga binuhatan makadala kaniyag kalipay o kagul-anan. Ang balaang espiritu kay dili lahing pinulungan. Aron makaistorya ang balaang espiritu, kinahanglan lantawan nato siya isip usa ka persona. Ang uban gilantaw ang balaang espiritu ingon sa lahi nga pinulungan. Busa,
Sila naghuna-huna nga tungod sila makasulti og lahing pinulungan, anaan na nila ang tanan nga mabatunan sa balaang espiritu. Ang pagsulti sa lahing pinulungan kay gamhanang gasa nga moabli sa ubang mga gasa. Apan ang pakig-uban sa balaang espiritu kay mas labaw pa kaysa pagsulti sa lahi nga pinulungan. Ang pagsulti sa lahing pinulungan mukuyog sa pagbautismo sa balaang espiritu. Gasa kini, apan persona ang balaang espiritu. Dili pagsulti sa lahing pinulungan ang balaang espiritu. Diyos siya. Oo, posible nga makasulti sa lahing pinulungan apan walay pakigsuod o pakighigalaay sa balaang espiritu. Posible nga maglakaw sa mga gasa apan kulang gihapon sa pakigrelasyon. Gigamit ni Samson ang iyang gasa nga labaw sa ordinaryong kusog, apan wala siya makahimo og suod nga koneksyon uban sa espiritu sa Ginoo. Si Jesus nagpasidaan sa iyang mga sumusunod mahitungod sa mga pipila ka mga tawo nga nagapalayas og demonyo, nag-ayo sa mga masakiton og nagpropesiya apan gabuhat og sala og wala personal nga nakailakan niya. Mateo kapitulo 7 bersikulo 22 ngadto sa 24. Ang pakigrelasyon sa balaang espiritu ang dapat nga iprioridad labaw pa sa paggamit sa gahom ug mga gasa. Ang pagsulti sa lahing pinulungan dapat mo'y magsugnod sa imong relasyon kaniya. Apan ayaw lang tawa ang balaang espiritu, isip usa lamang kapag sulti sa lahi nga mga pinulungan. Hisama ra kana sa pag-ingon nga si Jesus mao ang pag-ampo sa makasasala. Ang pag-ampo sa makasasala magdala sa tawo ngadto sa kaluwasan. Apan si Jesus Dios, usa ka persona nga labaw pa kaysa pag-ampo. Ang balaang espiritu labaw pa kaysa lahi nga mga pinulungan. Ginoo siya. Gusto niya makabaton og pagpakigrelasyon kanimo. Kana nga pagpakigrelasyon magsugod sa imong pagsabot nga kinahanglan nimo siya tan-awon isip usa ka persona, dili usa ka butang. Gusto niya nga mahimong imong higala, undangi siya pagtrato isip usa ka puwersa o misteryosong kusog. Ang balaang espiritu dili usa ka gahom, persona siya. Ang balaang espiritu ang walay ngalan nga sulugoon. Daghan kaayong mga naglarawan upan nag-ingnan sa balaang espiritu sa karaang tugon. Usa sa pinakaklaro nagikan sa istorya ni Abraham, ang iyang anak ug ang pinakahamtong nga sulugoon sa iyang panimalay. Miingon si Abraham sa pinakahamtong nga sulugoon sa iyang panimalay, nga maoy nagmando sa tanan. Palihog ibutang ang imong kamot ilalom sa akong paa. Genesis kapitulo 24 bersikulo 2. Gila si Abraham isip amahan sa pagtuo na siya'y duha ka mga anak, si Ismael nga mao ang unang anak nga gikan sa unodnon ug si Isaac nga anak sa Saad. Makaingon kita nga ang Ginoo aduna usab duha ka mga anak, si Adan nga nagrepresenta sa unodnon ug si Jesus nga anak sa Saad. Sama nga si Abraham naghalad sa iyang anak nga si Isaac ug nadawat niya pagbalik nga buhi. Mausab si Jesus nga gipadala sa amahan aron mamatay alang sa atong mga sala ug dayon gibanhaw gikan sa kamatayon. Si Isaac manununod sa tanang kabtangan sa iyang amahan, sama nga gihatag sa amahan sa langit ang tanang awtoridad sa iyang anak ug gipahimutang ang tanan ilalom sa iyang mga tiil. Ang pinakahamto nga sulugoon sa balay ni Abraham mao ang pinakamakasaligan nga sulugoon nga gitahasan sa pagpangitag pangasaw-unon alang kang Isaac. Ang matinumanon nga sulugoon sa panimalay ni Abraham wala magtagad sa iyang kaugalingon. Ang iyang atensyon nakatutok lamang sa pagpangita sa pangasaw-unon ni Isaac aron matuman ang pangandoy ni Abraham. Sa pagkatinuod, ang nagsulat sa Genesis wala gani siya hinganli, aron ipabilin siya sa luyo.
Unsa kanindot nga ehemplo sa balaang espiritu, siya nga mianhi sa yuta aron sa pagdani ug pagdala sa mga tawo ngadto kang Hesus aron mahimong iyang pangasawunon. Ang balaang espiritu mianhi aron sa paghimaya kang Hesus ug sa pagpaila kaniya. Iyang ipunto kang Hesus. Iyang isulti kung unsa ang isulti ni Hesus ug iyang ipahayag nga ang tanan nga iya ni Hesus ania kanato. Bisan tuod nga ang pinakahamto nga sulugoon walay ngalan. Iyang gidumala ang tanan sa panimalay ni Abraham. Maayo kaayo ang iyang pagdumala sa panimalay ni Abraham, mao nga misalig si Abraham kaniya sa pagpangitag pangasawunon alang sa iyang anak. Dili, wala siya gipadala ni Abraham aron mangitag kamelyo o balay alang kang Isaac. Apan usa ka asawa. Naghisgot ka na sa dakong pagsalig. Wala lang niya gipadagan ang panimalay ni Abraham apan mihimo usab siya og importanteng desisyon sa kinabuhi alang kang Isaac. Nakita nako ang pagkaparehas sa balaang espiritu. Siya ang nagdumala sa mga butang sa langit, si Hesus miingon. Kay siya mudawat man sa mga butang nga gikan kanako ug magsugilon niini kaninyo. Juan kapitulo 16 bersikulo 14. Ang balaang espiritu ang administrador o tigdumala sa langit ng dingharian. Anaa siya dito sa panahon sa pagbuhat nga nahimong tinuod ang pulong sa Dios. Ang amahan nagbutang og atensyon sa balaang espiritu. Bisan pa nga ang balaang espiritu wala magdani sa pagtagad ngadto sa iyang kaugalingon. Ang balaang espiritu dili opsyonal o usa ka butang nga dugang sa Kristohanong pagkinabuhi kung gusto gayud nato nga makita ang gingharian sa langit nga mapakita dinhi sa yuta. Sapagkat tinuod ang gingharian sa Dios gipadayag pinaagi sa balaang espiritu. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o ilimnon, kundili pagkamatarong o pakigdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. Roma kapitulo 14 bersikulo 17. Ang tanang pagpamuhat sa amahan o sa anak gidumalahan pinaagi sa balaang espiritu. Tagaan ba nimo siya og mainom? Busa, kining alagad nga tigdumala sa panimalay ni Abraham karon migikan na alang sa pagpangitag asawa para ni Isaac. Iyang gikahinagbo ang usa ka batan-ong ulay nga dalaga didto sa atabay ug matahom siya lang tawo. Si Rebecca ang nagrepresenta sa simbahan, ang pangasaw-uno ni Kristo, nga gitawag nga maglakaw sa pagkaputli ug muinom gikan sa atabay sa kaluwasan. Huna-hunaa kini nga sulugoon may mga kaubang lalaki ug daghang mga kamelyo nga nagkarga og mga bahandi. Apan mihangyo siya kang Rebecca, palihog painnaintawon ako og gamay nga tubig gikan sa imong tibod. Genesis kapitulo 24 bersikulo 17. Pwede man unta nga misag-ob siya sa tubig para siyang kaugalingon gikan sa atabay. Pwede usab unta nga iyang gisugo ang usa sa iyang mga kauban nga musag-ob para kanina. Apan dinhi iyang gibutang ang iyang kaugalingon ilalom sa kaluoy sa dalaga. Karon nasayod kita nga usa kadto ka pagsulay. Pagsulay ang iyang kauhaw. Kung iyang tagaan siya og tubig ug paingnon ang iyang mga kamelyo, nagpasabot nga siya nagayon. Unsa kaha kung sultihan ko ikaw nga giuhaw ang balaang espiritu? O dili buot pasabot nga namalhan na siya og tubig ug gusto niya nga tagaan mo siya og tubig. Giuhaw siya sa imong pagtagad. Naghulat siya nga imo siyang tinguhaon. Naninguha siya pakighigala kauban nimo. Gusto niya nga istoryaon mo siya. Tinuod,
Si Jesus miingon kanato nga kun giuhaw kita, pwede ta moduol ug moinom sa balaang espiritu. Apan kun ang balaang espiritu ang giuhaw, tagaan mo ba siya og mainom? Madungog ba nimo ang iyang tamis nga tingog nga naghangyo ug mainom? Ang palihog nagpaila og paghangyo, dili sugo. Dili siya gusto mamugos kanimo sa pagpakig-uban diha kaniya. Wala siya mimandar kanimo, apan simple ra nga naghangyo isip usa ka higala. Ang tuguti ko nagpadayag nga ang balaang espiritu Dios, apan usasab siya ka persona nga adunay pagbati ug emosyon nga naninguha nga abi-abihon ug imbitahon. Ang muinom gamay, dili daghan, dili tanan, apan jutay lamang. Mahatagan ba nimo siya og atensyon kada adlaw? Hunong taliwala sa imong pagkapuliki, hunong sa imong ginabuhat ug tagdalang siya. Ang gikan sa imong tibod, ang imong kalendaryo. Kitang tanan adunay parihas nga 24 oras ug ang atong tibod kinahanglan nga mapuno matag buntag. Gusto niya nga moinom gikan sa imong tibod. Ganahan siya sa imong pagtagad, sa imong pagmahal. Ginapainom nato ang sibisan kinsa gikan sa atong tibod. Panahon na nga siya ang atong unang painom. Ang pinakamaayo nga imong mahimo karon mao ang paghunong sa pagbasa niini nga libro. Isarado kini og lakaw, pagahin ug pipila ka kalidad nga oras kauban niining kahibulungan nga persona. Pag-ugmad kada adlaw ug kinaiya nga kanunay nga pakighigala kauban ang balaang espiritu. Pakigsulti sa balaang espiritu kung gusto nimo nga maglakaw sa balaang espiritu. Paimna ang mga kamelyo. Gihatagan ni Rebecca og tubig ang sulugoon ni Abraham gikan sa iyang tibod, ug unya may voluntaryo usab sa pagpainom sa iyang mga kamelyo. Kasagaran, ang usa ka kamelyo makainom og 8 hangtod 12 ka mga galon sa tubig kada adlaw. Ug kung giuhaw ang kamelyo, makahurot kini hangtod sa 30 ka mga galon sa tubig sa usa lang ka imnanan. Daghan kaayo kana. Unya dili lamang usa ang iyang kamelyo. Dako kaayong trabahoon. Apan may voluntaryo siya. Wala siya misugo sa pagbuhat kaniya ana. Akong mahanduraw ang eksena. Ang mga lalaki nagtinog lang sa duol o naglantaw sa batanong babae nga nagbitbit og tubig para sa tanang mga kamelyo. Wala lang siya kabalo nga ang mga kamelyo nga iyang gipainom nagdala og mga mahalon nga mga regalo para niya ug sa iyang pamilya. Ang tanan ganahan sa mga gasa sa balaang espiritu. Apan kinahanglan ta motutok una sa paghatag sa balaang espiritu sa atong tubig, ang atong oras ug panahon. Ug kinahanglan sabta nga moboluntaryo sa pagpainom sa iyang mga kamelyo. Ang lokal nga simbahan. Pagpalista sa mga mabuluntaryo sa buluhaton alang sa mga bata. Pangita og dapit diin nga pwede makaalagad, dili lamang sa usa ka plataporma diin nga mosidlak ka. Buhata ang mga buluhaton nga dili ganahan buhaton sa uban. Ang balaang espiritu naglantaw sa tanan. Samtang ang uban nangita sa mga gasa, paimna ang mga kamelyo. Matingala ka sa pamaagi nga ang iyang mga gasa mudagayday na lang nimo. Kung imong paimnon ang mga kamelyo, iyang ihatag nimo ang iyang mga gasa. Sa diha nga mag-alagad ka sa mga buluhaton sa Ginoo diri sa kalibutan, iya kang gamhan sa iyang lihok. Ang mga gasa sa balaang espiritu dili alahas. Apan kini nagapaanindot sa kinabuhi sa mga magtotoo.
Ang gasa sa balaang espiritu mao ang himan sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo uban sa tabang sa Dios. Daghang mga tawo ang wala nakabaton niini nga gasa. Tungod kay wala man sila nakapasar sa pagsulay sa pagserbisyo sa lokal nga simbahan. Gusto sa balaang espiritu nga gamiton kita sa pagtukod sa iyang gingharian. Mauna, ang sulayan pa taniya una, pinaagi sa paglantaw kanato kung ato bang paimnon ang kamelyo o mamalimos na lang ba kita o gasa aron adunay ikapasigarbo. Karon, daghan kaayong mga tao nga gusto gamiton ang balaang espiritu para matukod ang ilangalan, buluhaton, ug mahimong bantugan. Wala sila gamita sa balaang espiritu. Tungod kay nagtinguha lamang sila sa paggamit kaniya. Unaha pagpainom ang kamelyo. Unaha ang pag-alagad sa Ginoo uban sa gasa ug talento nga anaa ka. Buhata ang imong naandan. Ang balaang espiritu maoy magdugang ug labaw pa sa imong naandan. Ug mahimo kag labaw pa sa kinaiyahan. Sa sunod nga kapitulo, atong lantawon ang resulta nga mahitabo kanimo sa dihang magpabilin ka sa kanunayng presensya sa balaang espiritu. Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu.